nimong Pasko New Year dito. Lahi ra kayo pag naka sa syudad murag dili kay ka ma-exciting nga maabot na. Nagsugod na dayon ka kahigpit ang mga tao diri bawal na paggawason mo to nga
daghan kinagkahoy din na. Kay kuan man na siya good. Minteryo man na dira kana sa may kahoy kana na na So about diri sa nang ako ang mga video no. Daghan siguro matinga